paghukom sa sada ang uban ug kamo dili pagkasadon. Pasaylua sila ug kamo pasayloon usab. Panghatag kamo sa inyong isikatawo ug kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos ug sobra pa gani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban mauusab ang gamiton alang kaninyo. O gisultihan sila ni Hesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinunan nga labaw sa iyang matudlo. Apan kung ang tinunan hingpit ng nakaton sa tanang gikatudlo kaniya, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isikatawo apan wala mo tagda ang truso diya sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isikatawo, ambi, ako'y pakuha sa imong puling. Nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong kaugalingong mata. Tigpa ka aron ingnon kuhaao na ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita sa pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isikatawo. Ang pulong sa Ginoo. At ito sa sunod nga bahin, ang testimony. Russell. Amen. May buntag ka natong tanan, usbon ko. Unya, dako kayong kadaugan sa Ginoo kay kahapong adlaw, kanang Thanksgiving anniversary man sa atong kauban na church sa Tumunoy. Tumunoy mo albual. Salamat kay Miss Ginoo kay imbis usara ka sakyanan ang function nga kanang good condition niya. Salamat sa Ginoo sa kaalam nga kahibalo nga gihatag sa Ginoo nga ang katong sakyanan na violet na ayo ra jud uban sa tabang sa tong buhi nga Dios mao to nga nakaatumig tumunoy duha mi kasakyanan. Salamat gid kay sa Ginoo. Dako kay namo nang kadaugan sa among pag-adto kay gikan pa lang dere hantod na abot mi dito sa Tumunoy safe ra gyud. Kanang aduna may mga kakulian sa sakyanan kay di na pud siya mo preno ba kay kaning dugay na kaayo dili masigi gamit. Mao to nga gi-check na po nilang pastor na okay na pod uban sa tabang sa atong Ginoo. Hantod nga nakaabot mi dito sa Tumunoy mga kuan na jud to. Hapon na kaayo. Dako gid kay nang kadaugan kay kana bitong ang Ginoo kanunay siya kanunay siya naghatod namo dito nga safety niya. Nindot pud kaayo ang ato ang Thanksgiving anniversary dito ikatulo nga tuig nga pag-celebrate sa atong at kauban dito sa Tumunoy. Katulo ng tuig nila nga diin ang Dios nag-uban, nakig-uban sa tulok ka tuig nga pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Didto adunay kanang magwawali nga gipadala pod sa Ginoo gikan sa Bohol. Blessed pod kaayo mi sa mensahe sa atong buhi nga Dios nga kanang nadugangan pa jud ang ato ang kadasig kainiton sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios niya. Kanang gihatag pod sa Ginoo ang maayong panahon unya nagmadaugon gyud ang atong lakaw diha sa buluhaton sa Ginoo kay naaman ang Dios nga nag-uban kanatong tanan. So usapod na sa inyong mga pag-ampo sa wala makakuyog, kay balo ko nga nagpray pud mo sa mga buluhaton nga mga lakaw nga gipiyal sa Ginoo. So mapasalamaton kay mi sa Ginoo kay naabot pud mi diri nga safety kanang kuan. Okay gyud ang dagan sa sakyanan niya safety mi tanan uban sa tabang sa atong Ginoo. Giisip gina namo nga dako kay kadaugan kay kanang sa matag ang ato abiyang agianan diha kay modulhog napos akong huna-huna kay mas okay pa ko magtanga kaysa magdulhog
Kanang kay dulhugon kaayo niya utong na kayong makina kanang bugat mo kay kaha ng kuan violet niya moto nga wala gina nga dili gid nato ihatag ang atong kasing-kasing una-una sa kabalaka kay nganuman kanang naamang gud ang Dios kung balaka ta wala ra dayta mosalig sa atong Ginoo. So bit-bit og balo na mo ang kaduogan nga nasinati na mo dito sa Thanksgiving. Hantod nga na uli mi diri nga safety uban sa tabang sa atong buhi nga Dios nga malipayon nga na ang imong ato ang espirituhanon nga bahin mas kanang nadasig pagyud nga himamat pud ang mga igsuon Dios Ginoo from Cebu City, Bohol, daghang mga kaigsuonan nga mahimamat niya. Naadjud ang mga pagpangumustahay. Salamat sa Ginoo nga kadasig og kainit sa pagpadayon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. O niya, salamat jud kay sa kalampusan sa ato ang kanang Thanksgiving dito sa amo Alpual nga ang Dios maayo gid kaayo sa tanang panahon. Mora to ang ako ang kadaogan nga pasinati sa Dios sa mga lakaw diya sa ministry. Kay mo to ang kadaugan. So, ako na kong pasalamat po nga tulo na ka anniversary. Gikan Plagatasanon, gikan sa Bantulinaw, pag Bantulinaw, kulbaan po ko. Ko Plagatasanon, kasulay po mi. Unsa kaya sa kuano, maayon kanang tumunoy. Ko, maayo gid kayo ang Dios, giayo na si pastor. O bisag dili ako ang tagiya sa lawas niya, kanang ako'y testimony. Nga giayon na siya kay katong dito mi sa Plagatasanon mura mag nakulbaan ko kay perting layo ag lungsod. Tuyok pata sa salinganan niya dili atong balay kung panguha og kanang herbal kanang tangad ko bahalag din ni akong balay tuyok pangita kog tangad karon wala na ko nangitag tangad kay giayon na siya sa Dios. So diha ra gid ko nakaingon nga wala gyud tambal-tambal og mga kuan bitaw. Grabe ka maayo ang Dios. So kinsay mo habol, kinsay mo apas og testimony diha pwede pagid kaayo. Raise your feet. Okay, wala na. Sunod nga bahin mo ang special mga nawala lagi. Nawala lagi. Special number no? So mga women, so mga babae, inyo ang panahon. So halaran ninyo ang atong buhi nga Dios. Mama, Tia Rita, si Chari. Mama man yun. Ugma. Ay, advance na ni daan. Amo ni apilon kay ugma. Mama ni sa minyo naman ni. Nana ni sila higot. Ugmang adlawa. Ayay. Excited ro ba? Si Ate Cura di ay sala paulahi punis. Si Kuan, special mention din si Las Flor, Ate Pura. Oh, dali. Oh, si may buntag sa tanan, ani kami sa inyong atubangan kay dili gid namo si Piaton paghatag og awit para sa tong Ginoo kay kanang kuan unsa ka maayo ang Dios sa among kinabuhi pod mga mama.
So nalubat sad kay wala ma hey. Okay na. Hey, okay. So una sa tanan no, mga itaog pasensya sa ato ang mga kaigsunan nga gusto og nangandoy nga makiguban sa atong pagsimba sa Dios pinaagi sa atong Facebook live ang pulong mo kinabuhi ko nga diin na karon sila sa nagalaing mga lugar o sa nagalaing mga nasod. Wala sila kanang makaduyog sa pagkanta tungod kay ah, wala matarong og saksak ang iyahang charger kana bitawng nagbitay man gud siya kay na dismantle man gud nato na pag-adto nato sa tumunoy mo na nga kaganina nagsayo mi og kuan na sad assemble sa mga gamit gani gadaho mga ko ang ipislit ko ng pula na kanang pula pislita kaduha ang moblo kana kana okay kana gadahom ko nga nasunog ang ato ang usa nga mixer aning usang amplifier pero salamat ko sa Ginoo nga ang usa ka amplifier wala ra day masunog ang iyang nasunog speaker ra di ay kay usara man ka speaker gud ang atong gidala para sa bass unya kinahanglan man siyang mugukod sa bass nga ato ang gigamit didto sa Tumunoy unya nahago siguro siya pag-ayaw kay usara man dili man pareho diri nga duha man ni siya ka bass nga speaker mao na nga ang usa ka bass nga amoy extra nato nga speaker moy atong gidala kagahapon nasunog gyud siya kay usara man siya wala man say katimbang unya kinahanglan man siyang mo apas mo level sa bass sa tingog sa bass mo na nga tunga-tunga sa ato ang worship kagahapon pagdayon nga human wa na siya mo tingog pero kanina lay nagtingog kaning duha ang mid-range unya gadahom ko nga ang amplifier mo'y nasunog unya pag assemble namo kaganina ko yung sa kong anak salamat ko nga okay ra di ay ang usara ka speaker mao'y nasunog mo na nga pag arrange namo dinhi ako apong gi-arrange ang ato ang mauno nga maoy mulabay sa tingog sa pagsimba mga pagdaig nga madunggan sa ato mga kaigsunan wala siya kanang nausab man gud siya mo nang mga itag pasensya sa ato mga kaigsunan pero salamat sa Ginoo nga ma-monitor sad nako kung nagtingog ba kung ari ko diri kay makit-an man ako ang signal kung nagtingog muna nga salamat sa Ginoo ako nagtuo nga ang tanan makabati makadungog dili lang kay kita dinhi unya siguruhon nato nga sa atong pagpaminaw imong yung nasdunggan imong nasabtan ingna imong tapad nga siguruha nga sa imong paglingkod do na kay nadunggan do na kay nasabtan og ang imong nadunggan nga nasabtan mensahe sa Dios nganong kinahanglan masabtan nato ang mensahe sa Dios tungod sa usa ka awit kaganina katagbawan pulong mo Ginoo kinabuhi mao ba na katagbawan sa matag usa nga mo dangop kanimo nasabtan na to bay mangutana ko before ko musod sa message kinsay tao nga makabaton sa kinabuhi sa usa ka lyric sa kanta. Okay, akong balikon ha. Before ko mo padayon ba, para masabtan nimo kay lisod man kaayo nga maglingkod ka nga wa kay nasabtan. Labi na gyud kung wa kay nasabtan sa pulong sa Dios. Hinumdumi pag wa kay nasabtan nga mga pulong gikan sa Dios, ikaw mo'y pinakaalkansi nga tao. Ngano man, wala pa ka maguna, wala pa ka manglaba, wa pa gud kay maani. Unsa may imong maani? Kung wa kay nasabtan nga mga mensahe mo na inay mong tapad ayaw pa disturbo akong balikon ang pulong mo Ginoo kinabuhi sa matag usa nga mo dangop kanimo pangutana kinsa ang tao nga makabaton og kinabuhi sa pulong sa Dios ha Yes, ang mudangop kaniya. Ato pakpakan ang Dios.
Dili tanan nga mingtuo og Dios dunay panahon sa Dios. Dili tanan nga tao nga mingtuo miduol sa Dios or midangop sa Dios. Mao na nga kung imong tan-aw ng Biblia, grabe ka klaro ang iyahang pamaagi. Kinsa ang tao nga makabaton o kinabuhi sa pulong sa Dios aron duna say katagbawan kay ang minsay sa awit katagbawan, tama? Ang title gyud niya katagbawan. Ang tao nga dunay katagbawan mga kaigsunan, tao nga midangop sa Dios. Amen ba? Ini mong tapad, bless kayo ka, aduna kay time ni Lord. Salamat sa Ginoo sa iyang paghatag kusog. Kay wala po tayo kusog mga kaigsunan, di ta kadangop. Di ta kasimba, di ka ta kaduol sa balay alampuanan. Mao na nga atong hinumduman ang magbubuhat ingon ang pulong sa Dios samtang do na pay higayon, do na pay panahon, do na patay kusog. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan nga ako karong pagahisgutan diha sa Salmo 24. Salmo 24. Ingon dinhi sa Salmo 24. Okay. Uno hangtod sa Jess. Sige, nindot ka ini siya nga mensahe. Makapila ko ka apil og seminar, ako ning madunggan nga mensahe. Ingon dinhi, iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan, og ang tanan nga anaa niini, ang yuta, og ang tanan nga nagpuyo niini. Gipahiluna niya kini ibabaw sa katubigan, o gipakunsad ilawom sa kadagatan. Kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo? Kinsay makasulod sa iyang balaang templo? Siya nga maayog binuhatan ug putli ug una-una. Ang tanan mingong siya nga maayog binuhatan ug putlig una-una. Siya nga wala magsimbag Dios-Dios o dili manumpag bakak. Sige, atong dunganan. Siya nga wala magsimbag Dios-Dios og dili manumpag bakak. Panalanginan siya sa Ginoo og ilhon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Ingon niini ang katawhan nga mudangop sa Dios og mosimba sa Dios ni Jacob. Ablihi ang mga ganghaan, boksi ang halaran, mga pultahan. Kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga kusgan o gamhanan, ang Ginoo nga mudangop sa madaugon sa panggubatan. Ablihi ang mga ganghaan, buksi ang karaan nga pultahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga labing gamhanan, siya nga madaugong hari. Amahan namong nga Dios sa makagagahom. Salamat nga imo kaming gitabangan o gipanalanginan. Salamat nga imo kaming gitagaan o kasing-kasing nga makaapas, makasabot, mudawat sa imo mga mensahe karon. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran, nga among gisimba, pasidunggan og labaw sa tanan nga among gipatilinghugan ining tagna. I-bless kaming tanan, amahan. In Jesus' name we pray. Amen ug amen. Diha sa bersikulo 1 mga kaigsunan, ingon diha nga iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga naa niini. Ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Ikaw nga nagpuyo sa yuta, ikaw ug ako nga nagpuyo sa kalibutan, ug ang tanan nga naa sa kalibutan, iya ug iya sa Dios.
Si David maingon, gikan sa Dios. Buti pasabot, ang tanan nga naa sa kalibutan, tanan gyud, walay tanan, gikan sa Dios. Walay exempted, no? Gikan sa Dios. Unya ingon si David, para lamang pod sa Dios. Nganong dinhi ko ning sugod mga kaigsunan, tungod kay naghisgot siya blessing. Amen? Unya naghisgot siya pagdangop. Ang pulong pagdangop mga kaigsunan, ang pinaka-importante diha, time. Ang tanan mayong time. Importante gyud na time. Magsugod na mga kaigsunan sa time na ana say importante diha sa time management. Diha sa management ang imong gikinahanglan ang imong heart. Ang tanan mayong heart. Kasing-kasing. Kung unsay na as imong kasing-kasing, maunay unahon nimo sa tanan. Amen ba? Kung unsay maghari sa imong kasing-kasing, maog yunay unahon nimo. Mao'y unahon nimo og hunahuna, mao'y unahon nimo kanang tan-aw, mao'y unahon nimo og susi, mao'y unahon nimo og pagpaminaw. Kung unsa ang naas atong kasing-kasing. Kung estudyante ka, ang imuhang naas imong kasing-kasing, ang exam, ibaliwala nimo ang unsay mga importante kaniadtong butang sa imong kinabuhi. Unahon gyud nimo ang exam. Kay naa man sa imong kasing-kasing. Bisang unsang butanga nga naa sa imong kasing-kasing, maoy unahon nimo kaysa ubang butang. Si Jesus miingon, kung unsa pod ang nakapuno sa kasing-kasing, maunay mo gawas sa imong baba. Ang kinatibuk-an nga balaod ug ang pinaka-importante ug pinakadakong sugo gihisgutan ni Jesus diha sa Mateo. Murag na anas 22. 37. Ingon diha nga ang pinakadako ug pinaka-importanteng sugo higugmaa ang Dios sa tibuok hunahuna, sa tibuok kusog, sa tibuok kalag ug sa tibuok kasing-kasing. Kanang dili lang kay 50%, dili lang kay 99%, 100% ang balaod o ang sugo sa Dios nga ang atong Dios maoy higugmao nato labaw sa tanang butang. Kay kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing, sa akong nangikaingon, maunay atong pangitaon, maunay atong pangandoyon. Na unsa may mensahe nga giandam sa Dios alang natong tanan. Nga gihisgutan man nga ang tanang mga butang iya sa Dios. Tungod kay maunay kasagaran nga pangutana ug maunay kasagaran gamitong bersikulo nganong muhatag man ta nga siya may tag-iya sa tanan. Karong adlaw, katapusan nga Domingo sa bulan sa Mayo, gilid ko ni Lord sa pagsugilon o pagtudlo kaninyo. Aron kung doon na mo'y mga pangutana o mga taong mangutana kaninyo, nganong muhalad man ka, doon na kay katubag. Amen ba? Now, atong hisgutan ang tanang mga butang naa sa ato ang simbahan. Amen ba? Okay? Unsa ang tanang butang nga naa aning simbahan na hinumdumi, do na kay responsibility. Do na kay responsibilidad. Kumbaga, do na kay kaakuhan. Ngano man, dili kay ako lamang ang gipialan sa mga butang ni ining maong simbahan. Kung dili, kitang tanan. Ing na imong tapad, kitang tanan. Okay. Daghang mga tao nga wala kay kaapas o makasabot sa pulong paghalad. So atong hisgutan ning word halad. Ang tanang mga tao mayong halad. Okay.
Sa ubang nga mga simbahan, sa among seminar sa mga pastor, gitudloan may kung unsaon pagtudlo, kanus-a dapat na mo itudlo. Dunay mga profesor sa Bible School nga moingon, itudlo ang halad human sa usa ka tuig nga pag-alagad or after 1 year anniversary. Tudlo na ang halad. Ngano man, kay sa mga simbahan nga under sa mga missionary, after 3 years, wala na sila'y support. After 3 years. Muna nga pag human sa usa ka tuig, kinahanglan nga ikaw ug ako masayod aning pulong halad. Kay after sa 2 years, wala na support. Katong mga simbahan nga dili under sa missionary. Katong mga simbahan nga under sa missionary. Pero kita nga nagtukod og simbahan, wala ta o never, wala gyud ta ni kausa mailalom og missionary. Ngano man kay nailalom na tadaan sa Dios. Nabuhi ning simbahana, natukod og mibarog ni, dili ni bisan kinsang missionary, kundili sa pag-atiman sa Ginoo. Atong pakpakan ng Ginoo, mga kaigsuonan. Tanang simbahan, gusto lang na akong i-remind o ipasabot sa matag usa kaning pulong paghalad. Okay. Sa ubang simbahan, moingon sila nga, Pastor, ang among teaching inani ni sa usa ka bulan pagtuo ra gyud ang amo ang hisgutan. Sa usa ka bulan na sad gugma na sad ang among hisgutan. Sunod na pud nga bulan mga buluhaton na pud sa simbahan like children ministry, youth ministry, usa ka bulan nga teaching sa children ministry, usa ka bulan nga teaching sa music ministry, men's ministry, women's ministry. Nya ingon pod sila, ako apod pastor, usa ko katuig nga nagtudlog halad. So usa ka tuig nga nagtudlo sila aning offerings. Amen ba? Then usa pod sila katuig nga nagtudlo aning about tithes. Hello. Kinahanglan masayod ka kay kung di ka masayod ug makadunguggas mga tao nga maghisgot aning ikanapulo og halad nga wala nimo masayre dire, may posibilidad nga adto ka maminaw. Kay kasagaran nga mga tao nga naa sa kalibutan, wala magbasag Biblia, ang halad ug ang ikanapulo alang nila pangwarta. Mangutana ko para nimo. Unsa maning maggamatag mga pangutana. Unsa ang saad sa Dios kung mubuhat kaning halad? Ug unsa ang saad sa Dios kung mubuhat ka aning ikanapulo? Ikanapulo ug halad is not the same. Amen? Dili na siya usa. Duha na siya. Nya kung imong tun-an kay kinahanglan wag yung tun-an, kining duha ka pulong nga naa diri sa atong atubangan. Ang ikanapulo ug ang halad, tithes and offerings, daghan kay na siya klase nga gipakita sa Biblia. Mao na nga kung imong tan-awon kining offerings, daghan kayong offerings nga gisgutan diha sa Biblia. Tama ba? Daghan pud nga klase nga tithes nga gihisgutan sa Biblia. Ug maunay gusto sa Dios nga mauhimong masabtan kay ang atong simbahan niabot na ni og 2 years. Nawa kapasagdahin ni Lord. Amen? Sa 2 years, nga diin, giatiman kas Ginoo, usa sa pinaka-importante nga imong masabtan, kaninaas atubangan.
Kay lisod kayo nga muhatag ka diri, nga wa ka kay kasabot. Kay kung wa ka kasabot, muhatag ka, nga mura og kisa ba'y nakasabot ani? Mangutana ko no ko, kisa'y nakasabot, isa ko nung kamot. Nakasabot na. Ang uban, wala pa. Okay. Ang uban, okay. Kinsay ganahan nga makasabot ani? Isa ko nung kamot. Isang kamot, katong ganahang makasabot. Okay. Okay. So, majority, yun no, ang ganahang makasabot. Kay, importante ako na siyang mapisa-pisa. Now, unsa ang saad sa Dios ani? Okay. Ako naman ning nabasa diri mga kigsunan. Nganong kinahanglan makasabot mo ani? Kay mauni ang kanabitang giproteksyonan sa Dios. Kay kung dili gani ka kasabot ani, di gani ka makadungog sa mensahe sa Dios mahitungod ani. Nya makadungog kas mensahe sa kalibutan nga magsulti ani, may posibilidad nga adto ka motuo nila. Pag dito ka motuo, bisag saon nimo paningkabot, hinumdumi digyog ka i-bless. Kay hanuman, dili sila mo itag-iya sa tanan nga butang sa kalibutan. Nganong adto man ka maminaw nila. Munang akong gibasa ang Salmo 24. Ang Dios o gamhanang Dios mao itag-iya sa tanan og ingon ang Ginoo diha sa sulti ni David, pasudla ang gamhanang hari. Unsa may buot ipasabot pasudla? Hello. Ingon si Jesus diha sa Revelation, nanuktok ako sa pultahan sa inyong kasing-kasing. Kung dunay mo abli sa pultahan, musulod ko niya. Makigsalo ko niya. Ka-word ka ng makigsalo, kabalo ba mo? Sa mo mga pastor, gikan mis programa sa nagilain nga mga lugar, labi nas programa sa Love Radio sa una. Kami mga pastor, gikan mis sa usa ka program, muhapit mi og mga kanang kananan, adto mig Jollibee or kaha Chowking. Mag-order mi didto. Order. Pag-order, kabalo ba mo? Kami mga pastor, dili mi mag-ihanay bayranay. Kabalo ba mo? Mag-iliuganay mi kinsay mo bayad. Mag-unahanay mi kinsay makabayad. Lahi sa kalibutan. Nga paghiay kinsay mo kuot. Abantay mo? Naitaw nga mangagda ni mong kaon, ikaw pa'y pabayron. Kalibutanon na siya. Wala na siya kasabot sa gibilin nga mensahe sa Dios. Unsa ang mensahe ang gibasa kanina? Hatag. Aron ikaw paghatagan. Hello. Hatag aron ikaw paghatagan. Okay. So, kaming mga magwawali, mga kaigsunan, kung kuyog-kuyog ka na mga magwawali, isig ka magwawali, kung adto mi sa nagkalain nga mga kanang mga kadanan sa ako nang gikaingon, mag-iluganay mi kinsay mo bayad. Pero lahi gyud sa kalibutan. Maghulatanay kinsay mo kuot. You know that? Na wala nila masabti ang mensahe. So, kanimoy akong unahon. Amen? Unya, next time na kini, kay pisa-pisahon ko ni pagayang. Halad. Ang pulong paghalad mga kigsunan, adunay mga mensahe nga gisgutan dinhi. Ang pulong paghalad, gipasabot niini sa Biblia mga kigsunan, una, kung muhalad ta sa Dios, kung mubuhat ita sa paghalad, nagpasabot kini og pulong pagpasalamat sa Ginoo. Inay mong tapad, una, kung muhatag daay ka, muhalad daay ka, nagpasalamat ka sa Dios. Amen? Timan yun na, nganong muhalad ta sa Dios tungod kay nagpasalamat ta niya. Dili lang kwarta ang atong gihatag. Una sa tanan time. Amen. Unya, ingon ang Biblia mga kaigsunan, nga kung muhatag tag pinakamaayo nga time, talento, kanang tanan atong hisgutan.
Sa tanan nga niya nato, hinumdumigi ka na sa Dios. Kanang talento, abilidad. Unsa man ang talento? Hatagi ko nung kog example sa talento. Okay, pagkanta, unsa pa? Paglimpyo. Talento na. Naamay wag yung talent sa kabalo ba mo? Kung wala kay talent, wala kay gasa, wala kay hiyas ana, magbagulbol ka. Pero kung talent mo ang pagluto, talent mo ang paglimpyo, magbagulbol ka kung di ka kalimpyo. Nasabtan? Mabugatan ka kung dili ka kalimpyo. Nya hinumdumi kitang tanan, gitagaan og gasa og hiyas. Mao na nga kung buhat ta mga kigsunan, dili lang sa paglitok, mubuhat ta. Ang pinaka-importante ra ba mga kigsunan, ang buhat. Munay giingon, ang buhat maoy pasultiha. Dili kanang sulti maoy pabuhata. Daghan nga mga tao nga maayong musulti pero walay buhat. Kay ang ilang sulti buhat alang nila. Pero sultihan ta mo, bisag kapila ka mo ingong nabusog ka pero wa kay gikaon, wa gyud ka mabusog. Tama ba? Moingong ka nga, mahaw ta, busog na ko. Maniudto ta, busog na ko. Manihapon, busog na ko. Usa ka bula, usa ka semana, usa ka adlaw, ngadto na usa ka semana. Dayong usa ka bulan, luspad na ka. Buti pasabot ang pulong, way kapuslanan, kung dili nimo buhaton. Kung naa kay giilang Dios, wa ka mo dangop sa Dios, that is useless. Amen ba? Muna nga, niingon ko ganina, ang tao nga doon ay katagbawan, katong tao nga mingdangop. The word pagdangop, mingduol, minghatag og panahon, samas atong gibuhat karon. Ingon sa diha, pasudla ang gamahan ng hari. Ang word pasudla ang gamahan ng hari, mga kaigsunan. Ang kinatibukan nga mensahe nga gipasabot sa maong mensahe, ang iyang mensahe, ang iyang pamaagi, ang iyahang mga pagtulunan, ang iyahang mga saad, maunay dapat natong masabtan. Nya hinumdumi, sa ako nang gikaingon, kung mubuhat ta ani, dunay saad ang Dios. So kanimoy ako unahon, unsa gani ang buot ipasabot sa pulong paghalad, nagpasabot na nga nagpasalamat ka ni Lord. Amen ba? Okay? Sunod, ang kahulugan mga kaigsunan o kining paghalad, naghisgot ni og pagpasidungog sa Dios. Kung muhalad ay ka sa Ginoo, nagpasidungog ka niya. Amen? Sunod, ingon sa dinhi, nagpakita ka sa imong gugmas Ginoo. Dili kay nagpadungog ra ka. Nagpakita, ang word nagpakita, doon na kay gibuhat, doon na kay gihimo, mga igsoon. Unya, sunod, nagpakita nga ikaw miagre, nga siya mo'y tag-iya sa tanan. I-take note na siya. Una, kung muhalad ta sa Dios, nagpasalamat ta niya. Ug muhalad ta sa Dios, mga kaigsunan, nagpasidungog ta niya. Ug muhalad ta sa Dios, nagpakita ta sa atong gugma kaniya. Ug muhalad ta sa Dios, mga kaigsunan, nagpahinumdum ta or miagri ta nga siya mo'y tag-iya sa tanan. Naay mga pulong sa uban mga kaigsunan moingon, nganong muhalad man ta nga siya may tag-iya? Nganong muhatag man ta nga siya may tag-iya? Nagkinahanglan ba siya? Ingon ang Dios, wala ko magkinahanglan sa iyong halad. Kay dili ko mukaon. Diha sa Salmo 50. Ang inyuhang, unsa na, 50? Okay. Ako aning ipasabot, kay maunay kasagarang gigamit mga kaigsunan nga bersikulo sa mga tao nga nas kalibutan. Salmo 50:14. Okay. Mukaon ba good ako karne sa baka
o muinom sa dugo sa kanding? Ingon siya, ang mga pagpasalamat mo'y angay ninyong ihalad sa Dios. Ihatag sa labing gamanan ang tanang halad nga inyong gisaad. Kay sa unang panahon, mga kigsunan, daghang kay mga tao sa Old Testament nga igong muhalad sila og ofere ang kanang mga pagkaon sama sa kanding, sama sa karnero, sama sa nindot og dati kanang pinatambok nga baka. Ilan ang ihalad ngadto sa Ginoo, mga kigsunan, pero doon na sila'y bitawng kawili. Kasabot mo na ng kawili. Kanang mo ingon ka ba nga, saya nga oy. Kwarta naman tato. Di ba? Ako sa una, sultihan ta mo, daghang kay ko mga testimony. Sa ulitaw pa ko, makadawat ko og sweldo, kay ang akong sweldo sa una, 1,500 ang bulan. Stay in, libre tanan. 1,500, hago pa kayong trabaho. Niya, kami, nagbata man gyud ming Christian. Ako ang mga igsoon. Lamang ako, may pinaka-sensitive ko about sa Christian, kay mutuon gyud og Biblia. Pero sige kog tuon og Biblia, dadon ko about blessing. Speaking about blessing, nasa'y pamaagi. Unya, kabalo ba mo mga kaigsonan, sa ako ang kasing-kasing kaniya has ka bugata yun ang paghalad. Kasuhay mo, bugat yun kaayang paghalad. Nga naman, sa usa ka semana, dunay 4 ka Domingo. O doon na po'y 5 ka Domingo, tama? Unya, kanang 4 ka Domingo, ibutang na kong 4 ka Domingo, ang 1,500, akong bahino na sa 4 ka Domingo, kuha ag plete. Perting gamaya. Muna akong ibahig-bahig. Sa unang Domingo, 5. Sa ikadumayang Domingo, 5. Uy, na ako'y management sa una. Sa ikatulong Domingo, 5. Ika-4 Domingo, 5. 20 pesos. Bugat kayo ng 5. Kay dili na 20, 25 na. Karon kay naman ko'y panahon nga mabless ko sa mensahe. Murag mo dako-dako, murag mo 50. Nya sige kog ingon, Lord, i-bless ko, Lord. Kay grabe ang akong kinabuhi, grabe ang akong trabaho, delivery kog soft drinks, kanang padyak-padyak mga kaigsunan, des SM, mabulo, diha sa panagdait, padyak-padyak na. Nya nay angato, nay dulhugon. Nya ulitaw ko, maibog na biya ko. Nya inig daso ako sa kuaning kahon sa soft drinks, nagkabulingit na akong naong. Nya kidhatan ko sa dalaga, muana na lang po ko. Nya maguna-una ko nga, nay mga panahon nga, kitang mga laki mo yung misita, gyud ko ato. Nya usa pag misita, nga ang imuhang kwarta, 1,500 ang bulan. Ko Lord, i-bless ko Lord. So akong gitun-an ang Biblia. Kabalo ba mo? Ang pinakasaad sa Dios nga gusto nimong masabtan, kanang i-bless biya gyud ka. Ko i-bless, ingon ang Dios, Gideon, i-bless ka. Pero sa iyang pamaagi, dili sa imong paningkamot. Muna niingon ang pulong sa Dios ni Haring Solomon. Asa na mabasa? Kamoy pangita na ha. Ako nang i-assignment ninyo. Unsay gingon? Dili makalabaw ang kakugi sa panalangin sa Dios. Asa na? 22? Asa nga kapitulo? Dili makalabaw ang imong kakugi sa tao nga gipanalanginan sa Dios. Duha ka klase na nga tao. Taong kugihan nga wala dihang panalangin sa Dios o ang tao nga gibless ni Lord. Diha sa Biblia, dunay mga tao nga naghalad nga ang usa wala i-bless, duna po'y usa nga wala i-bless. Kinahanglan makasabot ka ani. So dili yun ako ni hutdon karon, sunod Domingo ako ni hisgutan. Excited mo? Kay kining mao mensahe makapasangkap ni nimo sa imuhang pagpanulti sa panahon nga adunay musangyaw nimo nga dili mao. Kanang dili na bitaw sa Biblia. Unya kabalo ba ka og dili ka kasabot ana, di ka kasabot ani, di po ka kapasabot nila. Tama? Di ka kapasabot.
Munang ang Dios nagtinguha og iyahang gisiguro nga dili lang kay ako ang makasabot. Gusto sa Ginoo nga imo gyud ning masabdan in 100%. Aron 100% pug ka nga mutudlo labi na sa imong mga anak. Amen ba? Speaking about paghalad, una, pagpasalamat, pagpasidungog, o pagpakita nga doon na kay gugma ni Lord. O miagre ka nga ang tanan nga naa nato gikan sa Dios. Iya sa Dios. Wala magpasabot nga ang Dios mo'y nanginahanglan sa atong halad. Tinuod na. Ang iyang gikinahanglan ang pagtuman. Ngano man, kay daghan kay ning halad, pero wala mo tuman. Unsa may buot ipasabot? Ni halad pero wala mo tuman. Daghang ni halad, apan dunay apan. Di ba ang proseso nga gipakita sa Ginoo nga kinahanglan sundo nato kung unsay iyang gusto. Amen ba? Kay kung dili nato sundon mga kaigsunan, nagbuhat ta sa ato ang kawalingong buhat, ang saad sa Dios bisan saon nato paningkamot, di ino nato masinatian. Hinumdumi dunay duha ka tawo diha sa Biblia sa unang libro sa Genesis. Managsuon ni sila. Si Cain og si Abel, kisay naka-hinumdom. Okay, na-istorya ni sa mga bata, no? Si Cain og si Abel, pareho nga magtotoo. Pareho sila nga dunay Dios. Og usara pud nga Dios ang ilahang halaran. Pareho silang naghalad. Si Abel naghalad siya para sa Dios. Si Cain siya naghalad pud para sa Dios. Ang usa sa mga problema nga gipakita diha sa Biblia sa Genesis, asa na? 4? Genesis 4? Cain og Abel? Ang problema nga gipakita sa Dios diha sa mao nga duha ka igsoon, dili pareho sila halad. Unsay nakadiferensya? Si Abel nga naghalad, ang iyang halad, ang iyang gipili, pinakamaayo. Amen ba? Di ba? Pinakamaayo. Si Cain, mihalad po siya, pero dili ang pinakamaayo. Di ba noon ay mga panahon, mga kaigsunan, okay, naatay ani. Like example, labi na gyud sa mga Thanksgiving, anniversary, ang uban nga mga simbahan mo, muingon silang na first fruit. Okay. Ya damor sila nga misunod, damor sila nga bless. Hello. Hinumdumi. Ako gyud nang i-remind ninyo. Pag dili ninyo misabtan ang maong pamaagi sa Dios, muhatag mo, muhalad mo nga way kalipay. Niya, kung wa mo ikalipay sa paghatag, walay blessing. Kay ang tao nga dunay reklamo sa kasing-kasing sa iyang pagbuhat, dili acceptable, dili dawaton ni Lord. Si Cain, nihalad siya pero dili maayo. Pero si Abel, nihalad siya pero ang pinakamaayo. Unya, ang ilang halad mga kaigsunan, kung imong tan-aon, naa sila'y halad alang sa kanabitang halad sa pagpasalamat o niya ilanang sunugon. Dili preha karon mga kaigsunan nga pag-abot ni Jesus, dili na sunugon. Na sila'y halad nga para sa sala, na halad alang sa pagigdait, na halad mga kaigsunan alang sa panalangin. Okay. Karon, naghalad sila. Si Cain, si Abel, naghimo silang halad. O niya, ang ilanan nga dawaton sa Dios ang halad, kanang aso. Kabantay man gyud ta nga kung bisag unsay atong sunugon, naa gyud nay aso, tama? Si Cain nga naghalad, kanang mga ani abot sa uma. Yang gihalad ngadto sa Dios. Karon iyang gisunog. Pag sunog ana mga kaigsunan, wa man mo tulbong ang aso. Nihapa man. Tanaw arago na sa Genesis Kapitulo 4. Nihapa. Karon, si Abel nga nihalad ngadto sa Dios,
iyang gikuha ang pinakamaayo. Pinakamaayo gyud. Karon iyang gisunog ang iyang halad para sa Dios. Maura pong Dios ni Cain. Karon pagsunog niya sa halad, ang aso misulbong man paingon sa Ginoo. Gidawat sa Ginoo. Kabalo ba mo unsay resulta? Si Cain mo'y nasuko. Nganong nasuko siya? Resulta siyang gihimo. Kay kung unsay imong gihimo, ikaw ra po'y amo ani. Tanawa, tungod kay si Cain naghalad og dili maayo, ang resulta nahimong dili maayo ang iyang kasing-kasing. Sa diha nga dili maayo ang iyang kasing-kasing, naanay dautan nga naa siyang una-una. Naanay dautan nga iyang gipangandoy siyang kasing-kasing. Munang magbantay gyud ang matag usa. That is remind sa matag usa. Kung nagbuhat ta og dili maayo sa Ginoo, dili sad maayo ang mopuyo sa imong kasing-kasing. Ang pulong nga dili maayo, bisan saon nimong paningkamot, dili og dili na mahimong successful. Unya unsay giingon sa mensahe diha sa Biblia, kung doon na kay income, yes, maka-income ka. Yes, doon na kay sweldo, doon na kay murakag, doon na kay kanang murag pabor. Pero ingon ang Biblia, pag dili na gani maayo ang imong gihimo atubangan sa Dios, mura kaanag nagsulod sa alkansiyang buslot. Mulabay ang mga tuig, moingon ra ka nga, kwartahan kay ko sa una. Diba na yung mga panahon? Grabe kog inihap sa linibo. Sa una, murag kag nagdamgo na lang ka ba, nilabay. Nya maglantaw ka sa imong mga anak. Maglison na gani sila, ihap og linibo. Pero kung maayo ang imong gibuhat ni Lord, muani kag maayo. Maayo ug maayo, munakod na sa imong mga anak. Unya, naay bersikulo nga gusto sa Ginoo nga ato imuhang tipigan. Okay, ako gyud ning ipadayon. Sa ako nang gikaingon, mga pila ko ka Domingo maghisgot ani. Okay? Okay ra mo? Okay? Pila ka Domingo maghisgot ko ani. Nya every Sunday akong pahinumduman ang unsay mensahe about halad. Unya human ani kanina sad. Kay daghan kayong wala gyud kasabot ani og daghan pod kayong wala kasabot ani. Muna nga ang tao nga wa kasabot, lisod kay na ang pagbuhat niya. Amen? Okay? Kay naay kausaba, akong sultihan ta mo ba? Naay ay lang mo og kakuan ani ha. Ako lang ning gi-open. Sugilano ni sa usa ka simbahan nga dako kayong simbahan diha sa Banawa. Di lang ko maghisgot kay lanog kay tas Banawa. Na sila'y sakop nga kana bitawng nisimba siya sa usa ka bulan, street yun na niya simba. Na street yan simba ba? Pagkasunod bulan, wala na kayo siya makasimba. Karon, ang wali sa usa ka pastor mga kaigsunan, kay ihamang pag after sa seminar, iyang gi-apply ang iyang naani sa seminar. Nga sa usa ka bulan, iwali niya ang halad. Karon, pagbalik niya, katong usa silang mga sako, pagbalik niya, ang wali sa pastor sa usa ka bulan, kay di naman halad, na naman sa ikanapulo. So, excited pa kay isang naminaw, excited isa kayo. Agree kay siya. Karon kay, sud-sud naman siya og simba. Sud-sud ng kaisang simba. Pagkasunod Domingo, ikapulo, ragya pong hisgutan. Sunod na po, nga Domingo, ikatulo ng Domingo. Excited ng isa, sa dagway mensahe sa Ginoo karon. Huwag mangyapoy laing hisgutan, ikapulo ang gyapon. Nanugid na siya sa laing simbahan.
Ingon na sa laing simbahan nga ani na ko manimba. Kay may diri ang hisgutan gugma. Pagpasaylo, pagtinabangay. Didto puro na lang ikanapulo ang hisgutan. Tulo na ka Domingo, pulo ka. Wala siya magpakisayod nga nausab ang sistema sa pagwali silang pastor sa usa ka bulan, sa usa ka bulang wali, usa ka tema. Gugma or hatag or kini ikanapulo. So wa gyud nila masabti. Unya kabalo ba mo? Sa dihang wala niya masabti, maglisod na sa pagbuhat. Sa ako nang gikaingon, bisag unsa nga project, mapa-building, bisag unsa nga kanang usay tawag ana, kanang porma, bisan kanang bubbles, bisan unsa. Kung hatagan kag drawing, wa ka diskasi, di ka makahimo. Hatagan kag drawing sa building, wa nimo masabti. Mubarog man siguro nga building pero dali rang mahugno. Unya kung mubuhat man gani ka, wala kay gana. Ngano man wa kay kalipay. Muna nga nangandoy ang Dios mga kaigsunan nga imo ning masabtan. Kay dunay mensahe. Last nga verse ako ning hisgutan gihapon sunod nga Domingo. Panultihon kapitulo 3. Kapitulo 3. 9. Ingon siya dinhi hangtod sa ako ning ibilin sa inyong kasing-kasing. Ako ning ibutang diha sa inyong kaugalingon, diha sa grasya sa Ginoo, sa mensahe sa Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Diha sa Panultihon 3:9, Jess. Pwede ta manindog samtang magbasa ta niini. Manindog ta niya. Ingon dinhi, dungan ta sa pagbasa. Nga alang ni Brother Julius, maminaw lang ni siya. Ingon dinhi, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Dinhi ko gidala sa Ginoo. Sa una, grabe paglisura ang nabuhi. Grabe yung lisura. Na ako'y sweldo sa una, dali ra gyud kaing mawa. Maswelduhan ko karong bulana, kay katapusan rong adlaw, makadawat kog sweldo. Di na ko kadawat. Nganuman, sa tunga-tunga pa lang sa bulan, wala na. Muna yung sistema ang akong nasinatian. Pero sa dihang gidala ko sa Ginoo ani, ug akong gipangayo nga Lord, tabangi ko nga mabuhat na ko ni, dili lang kutob sa pagpamati ug dili lang kutob sa pagkaton, kundi sa pagbuhat. Kay ang mensahe sa Dios, ang suklian ug ang gantihan kanang imong nahimo, ang tanan mo imong ang nahimo. Kung duna kay nahimo ug duna kay gibuhat, maunay suklian ug gantihan sa Ginoo. So akong gipangayo ni Lord nga Lord, pabuhat ako ani nga malipayon. After ato mga kaigsunan, daghan kaing offer pabor nga miabot sa akong kinabuhi. Naka-eskwela kog free, high school, naka-eskwela kog college. Walay gasto ang ako ang mama ug papa. Ako pa'y nintabang nila. Sa panahon nga nag-eskwela ko, ako pa'y muhatag nilang kwarta. Try to imagine, karon nga daghan kay tang mga estudyante. Talagsa kay ko makakitag estudyante nga sila'y mihatag sa ilang mama. Kasagaran nga estudyante, balon piso 5 para wifi. Lisod ang kinabuhi sa ginikanan. Pero kung imong buhaton ang gisultis Biblia, sultihan ti ka, iblas lagi ka sa Ginoo. Na imong tapad, iblas lagi ka sa Ginoo. Wala mo anhi si Jesus aron tungluhon ka. Mianhi si Jesus aron i-bless ka niya. Amen? Aron i-bless ka niya. Tanawa ang mga tao nga matinud-anon. Tanawa ang mga tao nga nagbuhat dili lang sa pagpamati. Giblas o gipauswag sa Ginoo.
kay wala mo anhi si Jesus aron maalaot ka. Mianhi si Jesus aron mo uswag ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat sa imong mga pulong. Salamat sa imong mga mensahe. Ang tanan nga nakadungog nakabati sa imong mga pulong karon. Dunay kasing-kasing nga madinasigon nga magkat-on o magkat-on magbansay niini samtang doon na pa'y panahon. We declare blessing sa matag usa. In Jesus' name we pray. Amen og amen. Ingna imong tapad, padayon ta sa pagkat-on unsay gisulat sa Biblia. Sa sunod nga bahin, ato ta sa tithes and offering. Check. Mga tinatado sa paghaga sa ikanapulo ang lahala buhaton ta kini buhaton ta kini Brad Albert, ikaw pasalamat bro sa tithes and offering. First, ato ipataas ang atong kamot o katuto sa pagpasalamat sa tithes and offering. Ama na mong nga Diyos nga magagahom. Yes. Pasalamat kami kanimo sa mga pulong nga among nadunggan, among nagatunan, karong kabuntagon, Ginoo. Yes. Lord, katong mga pulong, Ginoo, nga among nasabtan, katong nadunggan, among kitong sulod sa among naunag kasing-kasing. Yes, Jesus. Nga sa matag panahon amo katong may nagduman, Ginoong Dios. Lord, salamat Ginoo sa mga taong matinud-anon mihatag Amen, Lord God. ug nihala diha kanimong Ginoong Dios. Ilaban na Ginoo sa tithes and offering sa matinud-anon nga mitunol Ginoong Dios. Ikaw ang Dios magahatag mga panalangin. Bilis Ginoo ang tanan Ginoong Dios. Sa bisan na asa Ginoo nga ilang kuhaan sa mga financial Ginoong Dios. Ikaw ang Dios magabalos ug mga panalangin pinantan pinulo-pilo Ginoo sa matagusta nga ni matinud-anon nga mihatag kanimo Ginoong Dios. Yes, Jesus. Lord, ibilis kini Ginoo o kining halad Ginoong Dios magamit kini sa pagbalambo pagpadako sa ministry Ginoong Dios. Yes, Lord. Lord, salamat Ginoong Dios nining tanan. O kanimo lamang ang mga pagtay pasingog kinagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Dito tas mga announcement, mga kaigsuunan ko sa Ginoo. Ang presider karong Domingo kasi Gaw Albert. O niya, ang opening prayer. Ay, dili, uy. Siya di opening prayer, si Brad Albert. Niya, ang presider kay ang presider kay si Cindy. Unya, scripture reading sa Pamela, testimony, akong mother, Mama Bibin, special number, music team. Yan mo to ang mga schedules karong umabot nga Domingo. Unya, sa gihapon nagpadayon ang Bible story. Sa gihapon nagpadayon ang Bible story sa mga bata nga gipadumalahan ni Ate Chari. Og unya kay kuan man kanang maka disciple training baka unya kay manghatod man pud ni sila sila Chari, Ate Ilbe, moadto sila klungsod. Unsang oras ha? Wala usay disciple training unya nato kay nanganda man pud sila si ato igsoon sila si Chari og si Brother Angel kay tomorrow is a big day Manila. Wedding day nila tomorrow. Yeah, mga man sila daan dito sa White House kay dito man ang reception kanang dito dito ang ilahang kuan kanang i-held ang ilahang wedding. So pangandaman man na sila nya ihatod man na ni Wilson sa lungsod. Ikaw man hatod kitang duha. De kanang sabot ra niya akong ihatag ni pastor ang kuan. Asa tong kalaslon kay basig mangingon. Kung ang violet mo ay dadon, murag ako siguro, kay bantayanan ang preno, kay murag under pa siya sa, kung duha, Brad Wilson, o niya ako, ana siguro. O niya, wala tay training disciple karon hapon, kay wala po ko'y klase ugma sa gabi kay after sa wedding, mura gabi na gyud na mahuman. Kay alas 4 siguro gyud na mo'y makasugod yun. Alas 3 kapin, alas 4 siguro no? Hangtod yun na gabi So mas gabi mabalik ta dire niya kuan kanang hindi yun ko kapas sa akong klase. Next Sunday, padayon ang ato ang discipleship training next Sunday. O ato na ta sa balik back to normal ta sa ato ang practice. Paninguhaon na to Wednesday na i-practice sa hapon. Dayong Saturday na apoy practice sa hapon sa mga worship team. Katong nangandoy sa gihapon o maka cut on dire kuan kanang apil mo sa practice sa Sabado sa hapon, Sabado na sa hapon. Nya napasalamat ko sa Ginoo ako ang anak kagahapon akong ipatudloan og gamay sa taga Tarcom kay ang iyang biting sa drum na usab man nasagoy-soy. Moto nga dili na siya piti kayo. Moto nga ako ang gipa-advisean ni Pastor Alvin. Usas mga pastor po sa una nga wa gyud nakahimauan. Pero karon daghan na kay isang nahimauan. Nahimo sang pastor nya gi-bless pa siya sa Ginoo. Nakatukod siya og balay nga 30-30 dos andanas. Unya sa una napuno nag-utang. Pero akong itudloan giklaskihan na pastor pa gyud siya. Gitagaan po siya pamilya.
Unya manudlo na pod siya atong pakpakan ng Ginoo ana. Mao na nga moingong gyud ko nga bulahan ba kay nang nakakaton kanang nagpatudlo ba. Unya wala na siguro ilang pagpahibalo. Si Daychare ako ang ihatag ang panahon Daychare basi og naapay isay pahibalo para natong tanan. Akong ihatag ni Daychare, no? Niya ato siya lang pandungan karon para sa ilahang wedding anniversary, ilahang wedding ugma o kuyog ni Injil, no? Ato silang pandungan, anas to nga magpandong ta nila, magampo ta para nila na karon og hangtod sa iyang pagkasal, niya hangtod sa pagkuan sa Ginoo. Dahil sa unsay may mga dugang pahibalo alang sa to ang mga kaigsuonan. Ya atong pakpakan ang Ginoo sa kaslon nun excited na kay me. Kuan kanang ugma no ang kasal o niya alas 3 sa hapon. So katong makaadto so pwede ra jud kaayo niya. Sa katong dili makahigayon ugma. So ari lang ta sa balay inig pitsa 2 balay ika-Martes na sa kuan sa hapon lang. Ya ari ta maghiusa ta magsalo-salo. So sa Martes sa hapon, Martes sa hapon, mga alas 3 siguro, okay na. Alas 3, padong alas 4, padong panihapon. Mga 4, o ari lang ta maghiusa sa balay, manihapon ta. Niya, katong makaadto ugma sa lungsod, sa White House, pwede ra jud kaayo. Open ra. Alas 3. Kuan man ka na, pero nag-additional man may. Okay ra. Okay ra mo lapas. Okay ra malapas. Wala ra problema. Martes day no hapon, wala na kay na additional. Dili ra sila padadog plastic. May tanong. So, Martes sa hapon, anak diha. Salamat sa Ginoo niya. Akong gihangyo si Dong Angel, ari. Si Dong Angel, come. Ari diri na lang sa stage. Nya, akong gihangyo si Pastor Ede, si mga pastor, adiri si Vice Russell. Nya diri tanong mga kaigsunan manindog ta. Atong ikuan. Kanang atong ilihans, no? Tanan? Atong ilihans, Pastor? Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo, nga imo kaming gihatag higayon nga makapangayo kanimo proteksyon labos sa tanan sa kadaugag kalampusan. Nining duha ka binuhat nimo amahan ni Dong Angel, Daychare, amahan Dios sa mga kagagahom. Akong gideklarar ang imong proteksyon, ang imong panalangin gikan karon hangtod sa ilang kasalong mga adlaw hangtod sa hikay na usab pagamartes ug hangtod Ginoo sa ubaba malabot pang mga adlaw, simana, bulan, tuig Noo. Imo silang tabangan, imo silang ligunon nga naa kanunay ang gugma sa ilahang pag-uban. And thank you Lord nga mag-uban ka kanunay sa ilahang isip pagtiayon amahan in Jesus name, in Jesus name. Gikan sa lapalapahang tod sa ilimpulo, ikaw Dios magauban, magaproteksyon ug magadala ka sa imong gamanang mga anghel ug balang espiritu maoy magatabang, magapanulti, magamaybay ug magabless kanila sa pangalan ni Jesus in Jesus name, in Jesus name. Imo silang tabangan Ginoo ug imo silang i-bless Ginoo sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi amahan, sa espiritu, sa kalag, even Lord sa ilahang lawas in Jesus name, in Jesus name. I declare blessing upon blessing in the name of Jesus, in the name of Jesus. Salamat Lord sa imuhang pag-atiman o pagproteksyon o pagbanalangin kanila sa pangalan ni Ginoo. Sa pangalan ni Ginoo. Salamat Lord sa mong panimbahon. Ikaw Dios nagadawat sa mong mga halad, mga pagdaig, pagpasalamat.
Salamat Lord sa imong pagpanalangin sa tanang mga katawhan nga ni akaron og sa tanan nga mga katawhan nga ning duyog sa mong pagsimba kanimo. We declare blessing upon blessing Ginoo tungod kay naa kanimo ang tanan o gikan kanimo ang tanan. Ang tanan nga mong gikinahanglan na animo namo makaplagan o Dios. Busa salamat Ginoo sa tanang panalangin sa kasimana na usab nga amo garon nga dawaton ikaw Dios magablas. Sunod na usab nga Domingo ikaw o Dios among halaran. Pinagi sa grasya sa mga Ginoos, sa gugma sa Dios Amahan, sa payusa sa palang Espiritu, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Lord, salamat Lord sa pan, nga mo karong ambitan, we declare blessing. Ikaw Dios magapanalangin imong pan, katagining bisina sustansya kabaskog sa tanan, nga mo ambit ni Jesus name we pray. Amen. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay, diha sa pagtuo, daygon ta ang Dios. Musaligta niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah.